Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 4, giuluhan og hibalaga si Uriah Smith. Ang atong teksto makita sa Marcos 13:10. Og ang maayong balita kinahanglan igawali una ngadto sa tanang kanasuran. Kapaglaom, si Uriah Smith niadtong 1832 taman sa 1903 nahimo nga usa ka labing ilado nga mga Seventh-day Adventist sa pagsabuwag sa mensahe sa denominasyon ngadto sa kalibutan pinaagi sa pinatig. Malisod ang iyang sinugdanan. Sa batan-on pa siya, ang iyang wala nga bitiis pagaputlon sa tunga sa paa ug tuhod. Malisod kaayo kadto nga kahimtang. Apan ang 29 ka minutos nga operasyon gihimo dito sa lamisa sa kusina sa ilang balay nga walay anesthesia. Ang naghatag sa iyang kahupayan mao lamang ang kamot sa iyang inahan. Kadaghanan kanato walay ideya kung unsa ang kahulugan sa pagkinabuhi sa maayong adlaw niadtong una. Ang inahan ni Uriah nahimong usa ka millwright ug si Uriah ang batan-ong lalaki gibautismuhan sa usa ka elder sa Adventist Church sa panahon sa tag-init sa 1844. Ang paglaom sa Oktubre 1, 1844, midulot pag-ayo sa iyang pagbati. Apan sa dihang wala miabot si Jesus, mibiya siya sa iyang pagka-Adventista ug naningkamot sa pag-edukar dapit dinhi sa yuta. Ang langit nung pagtagad nga gipasantop sa mga Adventista nag-anam og kawala sa iyang panglantaw. Sa edad nga 16, si Uriah mitungha sa Phillips Academy at Exeter, New Hampshire, usa ka pinakalabing ilado nga pribadong tulunghaan sa sekundarya sa iyang panahon. Daghan sa mga bantugang tawo sa nasod misulod niining eskwelahan ingon nga mga estudyante. Ang ambisyoso nga batan-ong Uriah mituyo og bugo sa pagsulod sa Harvard College human sa iyang graduation. Iyang handom nga mahimong magtutudlo sa usa sa pinakabantugan nga tulunghaan sa nasod nga siguro gayud nga siya adunay katakos sa pagkamot. Niini nga buluhaton, apan ang Dios adunay laing plano alang niining utukang batan-on, mausab ang iyang inhan. Atong nakita sa miaging semana kung sa unsang paagi ang igsuon ni Uriah nga si Ani nagyahan ngadto sa Adventismo pinaagi sa mga pag-ampo sa iyang inahan. Usa ka damgo nga gihatag kang Ani og Joseph Bates, usa kang Bates nga agresibo nga kalihukan sa pagpangwali mitipon si Anne sa Sabbatarians ni adtong 1852 ug guman ni ana ang utukan nga si Uriah nakigtigi sa iyang impluensya. Mga kapaglaom, sa katapusan ni adtong September 1852, si Uriah sa nagapanuigon og 30 miuyon sa pagtambong sa usa ka Adventista nga katiguman diin iyang nadunggan si James ug Ellen White nagpasabot sa katarungan sa kasagmuyo o kahigawad ni adtong 1844 ug sa pagsagop sa igpapahulay sa ikapitong adlaw. Mao kini ang naghatod kang Uriah sa kabulan sa makuti nga pagtuon sa topiko. Miabot ang crisis ni adtong Disyembre 1852 sa dihang namatay ang iyang amhan sa pagdala kaniya ngadto sa pag-atubang sa kamatuoran. Gitugyan ni Uriah sa bugos ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo nga maoy mogamit kaniya sa gamhanan nga paagi. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Daon sa kalisod ang among pakigbisog sa pagtugyan sa among kaugalingon nga bug-os kanimo. Tabangi kami niining adlaw sa paghatag sa among kaugalingon sa bug-os imong katuyuan. Gamita kami Ginoo sa pagkahimo nga panalangin niining adlaw. Sa ngalan ni Hesus. Amen.